Hello, mabungahong kabuntagon mga igsoon mag-live ta. Kumusta mo diya? Laing buntag igsoon gitugot sa atong amhang langit noon, no. Uban sa bag-ong paglaom, no. Sama sa akong gibalik-balik karong adlaw igsoon gipamata ta sa Ginoo nga naay kapuslanan, wala taning mata karong adlaw nga walay pulos, no. Naay katuyon ang Ginoo. Bisan ning mata pataron ang uban diya nga dagko kay tag problema, but still gipamatata ni Lord kay today naa siya buhaton, no, naay solusyon, naa siya ipakita nimo. Napakay mission karong adlaw. Praise God, no. Usa ni mao ni gitawag og first blessing for us today nga gipamatata this morning nga nag-enjoy sa libreng gininhawa. Daghang mga tao karon igsoon wala na kamata, nangamatay na ning taliwan na apan ikaw diha ug ako gitagaan pa jud sa Ginoo grasya nga mao ang kinabuhi. Amen. Kamusta mo diha igsoon, no? I always declare that today or kamo diha mga igsoon, mga viewers, mga followers, naa mo kanunay sa maayong kahimtang. Actually bag-o pa lang ko nag-ampo ninyo ganina. And then sige kog balik-balik because I believe there's power in declaration. Amen. So mao na nga I always declare nga naa mo sa maayong kahimtang, maayong panglawas ang inyong panginahanglan gitagbo sa Ginoo. Kanang all is well gid ba, and then labaw sa tanan duol mo kanunay sa Ginoo, uhaw mo sa presensya sa Ginoo. Nangandoy mo kanunay sa mga butang nga langit nun. Dili lang kalibutanon igsoon kay ang tanan mabiyaan ra, malabyan ra nato na. Temporaryo ra ang tanan. Amen. And pasensya na nga wa tay sounds na hinay kayo kay masuko si Mita. Copyright ta igsoon. Ang importante yung kaninga mensahe akong mapaabot ninyo this morning. Hallelujah. And today is Thursday. Amen. So shout out sa tanang mga subscribers na to diha nga page. Shout out, thank you kaayo. Shout out sa tanang mga followers na to. We have 208,000 followers, umabungahong Kristohanon. And also sa ato ang mga new followers, welcome kayo mo ani nga page. This is for the glory of the Lord. Wala ta magpataas, mag-isa og relihiyon aning dapita. Unya dili pud ta moangay og debate. Although na mga questions nga ako ang replyan pero dili jud debate, no? Di ko ganahan og nga naigsoon. We promote love and peace in this page, and we promote only the name of Jesus Christ in this page. And shout out dahil sa mga tanan nga mga nag-send og stars. Thank you kayo sa tuwang mga reels and mga short videos. Thank you kayo. And shout out sa tanang OFW diha nga nagtan-aw ang uban padulong matulog. Shout out, no, mga OFW, mga naka-permanent resident. Shout out na mo sa prayer kanunay mga seafarer, mga seaman. Shout out ninyong tanan. And also shout out sa tanang mga piniriso, tanang mga nga bisan asa nga dapit sulok nining Pilipinas, tanang mga nasprisuhan. And shout out sa nako ang tanang mga jail officer, mga warden. Shout out also to all of the members, mga personnel sa AFP, Armed Forces of the Philippines. Og salamat sa kalinaw sa Pilipinas kay gubot jud siya ron, pero I know everything is under God's control. Yes. Ang tanan kontrolado na sa Ginoo. Chill lang ta. Ang importante nagkanunay ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. And shout out also sa tanang mga BFP, Bureau of Fire Protection, mga security guard diha nga naa sa lain-laing dapit nining Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course sa tanang kapulisan, Campus Menya, Cebu, shout out. Tagbilaran City sa amua di sa Barak, shout out. O sa among station diri sa Clarin diin kanunay kung magwali sa mga pulis ug sa mga piniriso pod, no. Shout out sa Clarin Police Station ug sa among hepe diri nga si Police Lieutenant Chief Amado Amba, a good friend of mine as well. Okay? So nahuman ako shout out, no. Ang shout out sa Dadiribi. From Kibawi, Bukidnon, Madeline Riponte Salabsab. Okay. Sister Vicky Abantao Talingdan. Good luck, Pastor. Imong wali namo kanunay. Imong wali mao kanunay nako paminawan habang nakahiga ako. Praise God.
God bless you more, sis. And then, yesterday, naasay naka-permanent resident. O no, the other day, ningon nga, Pastor, imuhang wali ra gyud ang iyang, si tawagan na, stress reliever ko, no? Himaya sa Ginoo, no? Praise God. And again, shout out, no, tanang mga subscribers, ani nga page. Thank you so much for your effort. Ako nang gi-appreciate, uban sa mga pag-ampo. And then, sa wala pa sa shout out sa nako ang tanang mga subscribers atong YouTube channel sa wala pa maka-subscribe sad, please subscribe. Ang link nasa caption ani nga live, no? Kaning live na to karon ako ara ni siyang i-download after this unya akong i-upload sa atong YouTube channel igsoon. Sa YouTube channel mo mas dali makit-an ang atoang mga videos kumpara diri kay puro raman nay mga sometimes mag-share kog mga Bible verses, mga godly quotes ba. Hello Pastor, praise God, nakaabot good ko. 12 PM na diri. God bless og paday. God bless you more. Sister Katrina Tusi of or from New Zealand, if I'm not mistaken. Okay? Kevin C. Olarte watching this time from Saudi Arabia. God bless, brother. God bless. Jomar Corsiga, shout out from Mabini. Sister Fee Ayag Olgaran, God bless you more, sister, from Tagbilaran First Assembly of God, man siguro siya. From Batuan, Bohol, okay, Sister Glyza Medalia, may buntag sad, sister. From Davao, Rizalito Riluso, Rizalde Baldimore Senior, good morning, sad, brother. And good morning also to Sister Maria Fe Retoya, okay. George Bagares, Pastor, watching always on your live from Panabo City, Davao del Norte. Anyway, this coming December 19, mao na among flight to Davao. Shout out sa taga Davao niya. Pero, mulabay rami. Kaya nga mo ang plane is from Panglao Airport to Davao International Airport. And then, ang among yung goal, ang among destination is going to Jensan. Oh, Jensan, kay balo na mo igsoon nga Jensan ato ang ako ang kapikas taga Jensan nya naasad tay balay didto unya nami sa kuan Alabel and anami na sa Alabel and asang usa Buayan. See you taga Jensan, okay? Watch out for us. Praise God. Shout out to Ana Migsuko. God bless you more, sis, and thank you for typing at highlight at followers. Thank you. Good morning, Pastor, watching from Mabinay, Negros Oriental, from Michael Kataylo, Hongkuay. Good morning, Sad Igsoon. Feli Sun. Okay, good morning, Pastor. Good morning, Sad. Brad, good morning, Pastor. Watching from Ubay. Evelyn Abayabay Raganas. And speaking of Ubay, sister, I will be there. I will be there. Okay. Na ako diha karong Sabado kay speaker ko sa Thanksgiving, ana, sa Union man to, Ubay. Ila ni Pastor, kasi nga na to, Jeffrey? Junri, Pastor Junri deh. Okay. Michael Kataylo Hongkuay, good morning, Pastor, watching from Mabinay. Okay, manan siya. So, let's start na siguro, so, no? Kaya mindot ning sayo, parang dako tag-agi ba, no? So, ato ang, anyway, ako nang shoutout ko mga brother and sis sa Alpha Kaparo, around the world. Skiptron International, Bohol Skiptron in Cebu, and mga brad na ko sa different chapters and different council ako, mga amigo nga mga GS and Vice GS. Kabalo ba mo, brad, usam mo sa prayer na ko. Shout out sa Skiptron in Arms, ipataas na to ang Ginoo. Walay mahitabo nga long live or long life or mahabang buhay, mga kapatid, kung si Lord dili na to iisa, no? Dili na to kalimtan in everything we do nga atong hierarchy. Ang first is, number one is God. So we let us put God first in everything we do para i-bless ta ni Lord. Ug naay extension sa atong kinabuhi. Praise God. Adaraon dayon wa pa kuani sila wa palibak igsoon. Marie Gutierrez, no, shout out. Alpha Kaparo, Butuan City Council. Igsoon kanang Butuan day among kagikan, mga dumanon day, no? Butuan City Council, please pray for our brothers and sisters labi na sa nalulung sa mao gyud ni akong priority sa prayer, sis. Kaning mga brad na to nga nalulung sa makadaot nga bisyo, labi na ako sige kog sulod og prisuhan. Daghan kay mga akro nga priso pod. No. Di man jud but not all, dili tanan na apoy nga buutan daghan.
Ampo silang tanan, Brad, balik loob sa paninirbisyo, dili sa serbisyo. Amen. Or bisyo. Okay, sakto ni. Ako lang, thank you. Igsoon, Sister Marie Gutierrez. Long live kanunay dia. Praise God. So, Renante Laces, good morning po, Pastor. Good morning sa Igsoon. Let's pray. Okay? Let's welcome the presence of the Lord. And before I pray, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights. And at everyone para makabantay itong mga friends. Who knows? Usa sa friend ni mo igsoon. Nag-need ani nga mensahe igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence this morning. Thank you so much for another great privilege that you have given to us. Thank you for another blessed opportunity, Lord, that you have given to us this morning. Laing higayon, laing tsansa, laing panahon Ginoo nga imong gihatag, laing oportunidad nga mamalandong mi sa imong pulong kay dili sa tanang adlaw Ginoo nami kahigayunan, no. Dili tanang tao karon Ginoo na higayon nga mamalandong mamati sa imong pulong. Nay mga tao karon sa ubang dapit sa nining kalibutan Ginoo nga gusto mamati sa kamatuoran, gusto maminaw sa imong mensahe apan dili sila makadungog, wala sila higayon, wala sila chance Ginoo kay wala po'y muwali nila. But praise God, Lord God, because this morning gitagaan minimo og laing kahigayunan nga mamalandong na usab sa imong pulong. But before that, before we proceed, before we start, Lord God, unas tanan susiha among kasing-kasing. Ang among hunahuna, kinasuluran namo, Lord God, kung naakay makitaan mga butang nga wala mi makabantay sa sulod namo, nga may hinungdan nga dili mo tuhop ang imong pulong, may hinungdan nga dili mo penetrate ang imong mensahe, Lord, kuha kini. Kuha tanang babag sa sulod namo, any distraction, Lord God, tanang mga hugaw Ginoo, limpyuhi Ginoo among kasing-kasing Ginoo, aron mahimo ming takos og angayan, maminaw sa imong pulong kay imong pulong balaan kini kaayo. So make us worthy, Lord God, as we listen, as we meditate your word this morning. Tagayo sa mikaalam nga langit nun. Nga amo jong matugkad ang imong pulong Ginoo. Kay kung magsalig lang mi sa among kaalam nga tawhanon, walay may tabo, dili na mo makuha ang imong punto, imong mensahe. And also, Lord, I pray, as we listen to your word, as we meditate your word this morning, give us a teachable heart. Kasing-kasing nga willing magpatudlo, willing nga magpakorek, mapainobsanon, madinawaton og labaw tanan, andam usab musunod kanimo kay diha sa pagsunod naa ang panalangin, na ang milagro. It's not enough, Lord, nga maminaw lamang mi. Unya ipalabay sa pikas dunggan, walay mahitabo na mo. Apan kung musunod kami Ginoo, matinumanon mi sa imong pulong among madungog karon. Adunay breakthrough, adunay milagro, adunay pinasahi Ginoo nga mga mahitabo na mo Ginoo. So Lord, thank you so much, and of course, walay laing giisa na mo karon. Wala mi nagpataas og pundok, grupo, or any sekta Ginoo, or any denomination, pastor or simbahan. But the only one nga among gi-lift up this morning is none other, no other but the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang among gipataas kay wala ing naghatag sa kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kami matubos sa amo ang mga kalapasan, kasalanan. Ikaw lamang Ginoo. So it's all about you, Jesus, this morning, and I pray to all of the viewers this time around the world. You're gonna bless them, and I pray, Lord God, nga as we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray nga mabati na mo this morning, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer. Thank you for the victory. In Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Hallelujah. So, this time we have 92 viewers, and again, shout out sa 208 followers of Mabungahong Kristohanon. And again, igsoon, akong gi-shoutout ang ato ang mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa effort ninyo. Ako nang gi-appreciate uban sa pag-ampo. Salamat sa mga star senders sa uban diha nga mga kanunay nag-support sa ato ang page igsoon. Not financially but in prayer, og ang inyong pag-share igsoon usa ni sa the best nga support nga inyong gihatag nako. The moment we share the word of God, ato ni siyang gi-share atong live, no? Atong gi-invite atong friends and loved ones to follow this page igsoon, aning page na to. Dako ni nga support because more followers igsoon, more pagyud ang makadungog sa mensahe sa Ginoo igsoon. Amen. Praise God. Amen, brother. Long live sa brother. Kaliwali Abul Sanika. Okay, long live, brother. Uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So, again, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers
at highlights or at everyone para makabantay atong friends. And again, this is for the glory of the Lord. Wala tayo gipataas nga relihiyon. And so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Freira Igsoon ang link nasa caption ani nga live. After this kaning live na to, ako ani siyang i-upload dito. Iampo ang Pilipinas pastor kay nagkagulo na. Yes, sister. Sige kog ampo gid ana unya. Yes, nagkagulo gyud pero I know God is in complete control. No, palangga ni Lord ning Pilipinas kay I know this in these last days usa ni sa gamiton sa Ginoo. Praise God, shout out Inday Judian Aying. Thank you for mentioning your kinsa man ni sila imong gi-mention inyong imuhang mga kapamilya. Okay? So let's start. Mayong buntag sa diha Ronim Jones Serapion Sinday. Thank you, Igsoon. Let's start. Ato na lang ng pasagdan ng uban nga pa kabantay. This time we have 90 plus viewers. Okay? So our topic for this morning is about our security, kung unsa ta ka-secured, kung unsa ta ka-safety, kung naata sa kamot sa Ginoo, kung naglakaw ta subay sa kabubuton sa Ginoo, Igsoon. Okay? So ang atoang teksto, Igsoon, na nasa Salmo. Okay? Matod pa sa pulong sa Ginoo sa Salmo 23:4. Okay? Anyway, shout out ay bahay ni Kuya, no? Cebu City Jail, mga brad na ko da, sila Brad Aris, sila Brad Range 999. Sila si Brad Kenneth og sa Igsoon ni Brad Jomar nga nada sa bahay ni Kuya, mga brad na ko diha nga nasa sulod sa Sildab, mga brad. Ayaw lang mo pagpakawag paglaom. Samtang ay kinabuhi na ipaglaom, no? Ang Ginoo dili na to matag-an ang iyang plano, no? Basta as long as naa mo diha sa sulod unya, genuine jud bitaw, tinud-an nay sincero inyong pagsangpit, pagdangop ug pagpangalagad sa Ginoo, naay milagro buhaton ng Ginoo. Walay imposible sa Ginoo. Bisan mawad-an na og paglaom or mawad-an na ta og pamaagi bitaw, nahurot naghimo na nato ang tanan, pero si Lord dili mahutdan og pamaagi. Again, shout out Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Amen. Anyway, long live dito na no og sa kuan diay sa Lumbia City Jail sa Cagayan. Shout out na ko si Brad Ungas, ang mayor diha. Nga brad na ko og sa tanang mga brad na ko diha nga nasa worship team, no? Mga akro nang nadiha Igsoon, no? Isa na tong Ginoo, mga brad. Okay, let's go. Start na tayo Igsoon. Kay labong tulog pa akong anak na tuog pa. Salmo 23:4, no? I know some of us are so familiar with this verse. Ang uban gimemorize na nila ning Psalm 23:1 hangtod tiyo ang whole chapter, no? So naalang ko gusto ipasabot og maayo kanato ni ining taknas kabuntagon regarding ani nga verse Igsoon. Again, Salmo 23:4 nag-ingon diri si David Igsoon. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Okay? Again, akong balikon Igsoon. Salmo 23:4 nag-ingon si Haring David Igsoon. The man after God's own heart. Nag-ingon siya diri sa Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So nining kabuntagon atong nadungog Igsoon ang gisulti ni David Igsoon, no? Mahitungod sa atong ka-safety, security, no? Nga mahitungod sa atong seguridad kung natas Ginoo. Kung atong unahon pagbasa ang uno ani Igsoon, nagisgot ni sa gipakasama ta Igsoon sa usa ka karnero nga ang Dios ang atong magbalantay, no? Mao man ang giingon diri Igsoon kay ngano makaingon mga pastor kay nay word diri nga pinaagi sa imong sungkod ug bunal. So kung atong balikon, atong ibalik jud ang verse 1 ani is sa Psalm 23:4 man eh. Ang Psalm 23:1 Igsoon nagaingon man di og the Lord is my shepherd, no? Kung magisgot og shepherd Igsoon, naay sheep, okay? Ang shepherd Igsoon naa gyud na staff, no? Sungkod ug bunal. Mao ni siya Igsoon. So ang kaning mga nangalagad sa Ginoo, kaning mga nagsunod sa Ginoo Igsoon, kaning mga nanay hingpit nga relasyon ni Kristo Igsoon,
sama ta sa usa ka karniro, ang Dios ang atong magbalantay. Amen. Siyang atong magbalantay. Unya, nagaingon diri, panalipdan ta niya pinaagi sa iyang sungkod ug bunal. Kay kanang magbalantay sa karnero igsonana siya sungkod. And aside from sungkod igsonapoy bunal unya. Ang iyang sungkod igsoon kanang mura na siya naa na siya naka nga na bitaw, murag naka kuan ba, murag nakabawog bitaw siya sa tumoy kay kung ang karnero igsoon mutipas sa laing dalan or magpataka na lang panibsib igsoon, no? Musakwahe ba? Birahon na niyang liog igsoon. Nga na bitaw no, birahon sa sungkod nga naibawog ba, no? Nya kana po diyang bunal kung naay mga laing hayop igsoon nga gusto mo paak nila mo atake bunalan sad ingana ang magbalantay. Nasay dalang sungkod og bunal. Ngano man unsay purpose sa sungkod og bunal? Aron proteksyonan igsoon, aron po disiplinahon ang mga karnero kay katong naibawog igsoon kung mulikoy, pwede man po bunalan kung di patuo, no? Kung magbuot ang usa karnero igsoon, birahon ang liog, no? Mauna ang rule sa usa ka shepherd sa magbalantay og karnero. Ug kabalo ba mo igsoon? Ningon si David igsoon nga bisan pag maglakaw ako sa walog sa kamatayon, dili ako angay mahadlok, no? So kung ang kita igsoon, mga karniro ta sa Dios igsoon. Og siya ang atong magbalantay igsoon. Wala tay angay kadlukan. Unsa gingon ni David igsoon? Bisan pag maglakaw ko sa walog sa kamatayon igsoon. Walog sa kamatayon it means igsoon bisan pag naay mga hulga sa atong kinabuhi. Bisag naay mga hulga sa unsa man diyang balatian kay ang makos sa kamatayon, balatian, disgrasya or nabay mubahad na to igsoon. Unsa man ang mga hulga sa atong kinabuhi, wala tay angay kadlukan. Kay iyatang bantayan igsoon, safety ta. Nagingon diri si David igsoon, bisan pag maglakaw ako sa walog sa kamatayon, dili ako angay mahadlok nganuman. Kay nag-uban ka man kanako, kay ubanan ta sa atong magbalantay. Ang Dios ang atong magbalantay. Gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Bantayan ta sa Ginoo igsoon. Ang atong mga kaaway siya makig-away. Amen. Ingana ta ka safety. Ingana ta ka secured. Kung naatas kamot sa Ginoo, kung kita mga karniro sa Ginoo. But now, mao na igsoon, ang John 10:27 nagaingon diha, my sheep hear my voice, I know them and they follow me. Unsay karakter sa tinuod nga karniro sa Ginoo? Kay ang proteksyonan raman po sa Ginoo igsoon. Ang iya raman pong bantayan igsoon. Kadto raman pong mga karniro niya. Amen. Ang giingon diri igsoon, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako, panalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Sungkod ug bunal, no? So, gipakasama ta sa mga karniro ug ang Dios ang atong magbalantay. Apan ang iyag yung bantayan, of course, ang iyang mga karniro. No? Nabaday magbalantay igsoon nga ang iyang bantayan dili niya mga karniro or mga kanding. Karniro gyud niya. Ug ang karakter sa tinuod nga karniro igsoon makita sa John 10:27. Ingon diha, my sheep hear my voice, I know them and they follow me. Ang tinuod nga karniro sa Dios mao ni mamati na niya. Hear my voice, dili lang enough nga mamati, mosunod. Amen. Sa ato ba mga igsoon, ang tinuod nga karniro sa Dios nagsubay sa iyang kabubuton. Ang tinuod nga karniro sa Dios nga matawag jud og karniro sa Dios, matawag jud og legit nga karniro sa Dios igsoon, nagsubay sa iyang plano. Nagsubay sa iyang kabubuton igsoon, wala nagbuot-buot, nagagad sa Ginoo, no? Unsay balaod sa Dios, unsay sugo sa Dios igsoon, nagsunod siya, maunay tinuod nga karniro sa Dios. No? Walay karniro sa Dios igsoon nga supakira magbuot sa iyang gusto. Kaya kung atong basihan igsoon ng John 10:27, nagingon diya, my sheep hear my voice, no? And aside from hearing our shepherd's voice igsoon, my sheep hear my voice. Ang akong karnero makaila or makaila sa akong tingog niya. I know them, nakaila sad siya kanila unya, magsunod sad siya sa magbalantay. So nay word nga mo-obey, no? Ang tinuod ay nga sheep igsoon is hear and obey. Ang tinuod nga karnero sa Ginoo, mga igsoon mamati unya mosunod. Dili ta makaingon nga karnero na sa Ginoo kanang maminaw. Para karon igsoon, naminaw mo karon sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw ra mo kutob igsoon, dili mo karnero sa Dios. Kay tinuod nga karnero, maminaw unya mosunod. Amen. Kung unsay balaod sa Dios, kung unsay kabubuton sa Dios, kung unsay iyang plano,
Unsa iyang gidesign sa atong kinabuhi igsoon, musunod ta, musubmitar ta. Mao na kinaiya sa tinuod nga karniro sa Dios. Kung ingana ta igsoon, nagsunod ta sa kabubuton sa Dios, wala ta nagbutbuot sa tong kaugalingon. Kung ingana ta igsoon, nagsubay ta sa plano sa Ginoo, din tinuod ta nga karniro niya, din safety ta in everything we do every day. Amen. Safety ta. Ngano man bantayan ta niya. Mao niingon si David igsoon, because David is a man after God's own heart. Si David igsoon kabalo siya nga karniro siya sa Dios. Mao na ingon siya nga wala siya angay kadlukan. No, bisan pa daw og maglakaw siya sa walog sa kamatayon, di siya angay mahadlok ano man. Kay si David kay balo siya nga karniro siya sa Dios. Ug tungod kay karniro siya sa Dios, responsibilidad sa magbalantay ang iyang karniro. So, kabalo si David igsoon nga safety siya. Kay ngano man, ang atong magbalantay daw naay sungkod ug bunal. Kinsa tong mangaway nato ihapong badlungon igsoon. No? We are untouchable igsoon by the enemies. Dili ta basta-basta mahilabtan sa atong mga kaaway kung tinuod ta nga karnero sa atong buhi nga Dios igsoon. Dili ta basta-basta maharm igsoon. Dili ta basta-basta tungluhon or bugal-bugalan sa atong mga kaaway igsoon kung tinuod ta nga karnero sa Dios. Ngano man kay manghilabot ang atong magbalantay, manghilabot ang atong Ginoo, no? Niingon din si David igsoon nga kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal, no? Nagingon dire igsoon, bisan pag maglakaw ko sa ngitngit sa walog sa kamatayon, no? Bisan pag ang kangitngit igsoon mubahad ka nato, no? Bisan pa mga igsoon ug ang kamatayon manukto ka nato in how many times? Bisan kapila pa hulgaon ang atong kinabuhi igsoon, no? Hulgaon ta sa kamatayon, sa balatian ay mubahad na to nga patyon ta igsoon, baba ra na taman ngano man, because we are safe and we are secured in the arms of our shepherd igsoon. Dili ta pasagdan siyang atong magbalantay. Ingon siya sa Psalm 23:1, walay makulang kanako kanato. Amen. Ya ako na ning balik-balik nga igsoon, kanang word nga walay makulang kanako igsoon. Dili lang nabot pasabot igsoon nga kana bitang bantayan ta sa atong mga kaaway, proteksyonan ta sa mga lain-laing sakit ug balatian. Kanang word nga walay makulang kanato igsoon, bud pasabot atong mga panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Way magkulang nato. Unsa may mga needs nato, mga desire, i-grant ni Lord kung kay siya ang atong magbalantay, no? Walay makulang kanato, gipamulong na mismo sa pulong sa Ginoo sa Salmo 23:1. So nganong mabalaka man ta, nganong maproblema man ta igsoon, ang ato na lang buhaton karon igsoon is atong siguraduhon nga tinuod jud ta nga karnero sa Ginoo. Kay kung tinuod jud ta nga karnero sa Ginoo mga igsoon, safety ta, secure ta, tanan natong panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Walay makulang kanato. Bisan pag maglakaw kita sa walog sa kamatayon igsoon, di ta ngay mahadlok kay safety ta, natas kamot sa Ginoo. Bisan asa ta mo adto, bisan kinsa pa nang mudaot, muhulga nato igsoon, watay angay kadlukan kay di na mo ipik nato. Kundili ang katong mga nangdaot ng lutos ng hulga nato maupay madelikado ngano man bantayan ta sa Ginoo. Kung kita karnero sa Ginoo igsoon, in everything we do every day manghilabot ang Ginoo. Again, kung tinuod ta nga karnero sa Dios, in everything we do, tanan natong gibuhat kada adlaw, manghilabot si Lord. Amen. We are under His care igsoon. Safety ta, secured ta. So tanang to all of the viewers right there, out there, na nagtanaw karon igsoon nga nay mga hulga sa imong kinabuhi. Naka sa mga problema, unsa man dia igsoon mga struggle mo. Ay kabalaka kung karnero ka sa Ginoo, nay purpose si Lord ana, but at the sa katapusan ana, mudaog ka sa katapusan ana, nay breakthrough, nay milagro. All you have to do this time is to praise God. Pasalamati ang Ginoo sa tanang pangitabo sa imong kinabuhi. Kay kung karnero kita nga tinuod sa Ginoo igsoon, sa unsa pa na kalisod ang imong problema karon igsoon, nanay solusyon. Nay kasulbara na kay ngano man manghilabot ang atong magbalantay sa atong problema, atong mga kabugat diha, sa atong mga battles, sa atong mga struggles everyday. Kasama natin ang Dios ngano man karniro man ta niya. And He is a good shepherd. Sige siya bantay sa mga karniro, no? Dalhon ta dito igsoon sa pasibsibanan igsoon nga nindot mga lunhaw. Amen. Ingana igsoon ka safety kung naata sa kamot sa Ginoo, kung nahimo tang karnero sa Ginoo. Pero mao lagi na
According to John 10:27, ang tinuod nga karniro sa Ginoo dili lang na maminaw og instruction, mubasa og Biblia, mosunod pud na. Hear and obey. Mao na tinuod nga karniro sa Ginoo. Walay karniro ang Ginoo nga supakiro nga magbutbuot sa iyang kagulingong gusto, magbutbuot sa iyang kagulingong plano, magamaw og iyang agianan. No, dili na karniro sa Ginoo, kanding na. Ang tinuod nga karniro sa Ginoo unsay instruction ni Lord. Unsay instruction sa atong magbalantay, mosunod na, maminaw na, dili lang pud maminaw na, ipalapos pikas dunggan, maminaw niya mosunod. Mao na tinuod nga karniro sa Ginoo. No? Ang iyang gikinabuhi karon, gibuhat karon igsoon. Samtang nagkinabuhi siya nining kalibutan na nagsubay siya sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao na tinuod nga karniro igsoon. Nya kung ingana ka, nagtanaw karon, nagsubay ka sa iyang kabubuton, mamati ka, mo hear and obey ka ba, no? Bot pasabot ana igsoon, safety ka, secured ka ngano man. Kay niingon diri ang balaang kasulatan, kung karniro ta sa Ginoo, siya nga atong magbalantay. Walay magkulang ka nato bisan pag maglakaw ta sa walog sa kamatayon. Safety ta. Di ta angay mahadlok sa mga hulga sa kamatayon tanan. Wa tay angay kabalakan, wa tay angay kadlukan. Kay ngano man ako ning balikon. Ang kay tinuod man tang karniro di ay sa Ginoo, manghilabot siya sa atong kinabuhi. Sa atong mga kaaway siya makig-away, so di na ta angay mobalos og away. Ipagdanggol ta sa Ginoo, He will fight for us. Ang katong nanunglo na to, mabali to, maopo to matunglo. Ngano man, si Lord, bantayan ta. Di siya gusto igsuon nga pakawawan ta, di siya gusto igsuon nga nay may tabo na to, safety ta kanunay. Ngano man, naamtas Ginoo. Mo na nakanindot igsuon kung karniro ta sa Ginoo. So, this morning igsuon gi-remind ta ni Lord sa ato ang security kung naata sa iyang kamot. This morning gi-remind ta ni Lord nga perting ninduta dahil ning karniro ta niya. Kay ngano man, manghilabot siya sa atong mga plano, sa atong desisyon. Manghilabot siya sa tanan atong pagabuhaton. Walay magkulang ka nato. Bisan pa maglakaw ta sa walog sa kamatayon, igsoon mga nanay kasiguraduhan, mga delikado na nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi, mao nay kamatayon. No, mga trahedya, mga katalagman, unsa man diya nga krisis igsoon, makasurvive ta kay di ta pasagdan sa Ginoo, di ta biyaan sa Ginoo, manghilabot siya sa atong kinabuhi. Dili ka gwanta ang atong shepherd nga mag-uol ta, mabalaka ta. Tanan natong problema, manghilabot siya, solusyonan na niya kay kita iyang mga karnero. Mao na igsoon nga this morning ang ako ang gikuan ninyo nga ang akong gidasig ninyo this morning igsoon nga let's always evaluate ourselves and let's examine ourselves igsoon kung tinuod ba gyud ang karniro sa Ginoo. Kay kung tinuod lang jud ta nga karniro niya igsoon, wala gyud tay problema. No, in everything we do manghilabot si Lord, and aside from that, atong i-check kanunay atong kinabuhi, pag kinabuhi ingon nga karniro sa Ginoo, ingon nga Kristohanon. Kay ang tinuod nga karniro sa Dios igsoon dili lang maminaw sa iyang pulong, dili lang na mamati sa mga instruction niya, kundili musunod usab na igsoon, hear and obey. Mao na tinuod nga karniro sa Dios. Mamati unya musunod. Kung ikaw na igsoon nagtan-aw karon nganong mabalaka man ka, kung kabalo ka nga namati kaniya unya nisunod sa kasiyang kabubuton, di ka ngay mabalaka kay ang tanan nimong problema solbaro niya. Tanan nimong mga bugno sa kinabuhi, mga battles, mga struggles, nakig-uban nimo ang Ginoo. And if God is for you, for us, who can ever be against us? Ang kadaugan naa nato. As long as dapig nato ang Ginoo, ingana ka safety ang mga karniro niya. Amen. Og mutipas pud ta, disiplinahon ta kay naa may gitawag og sungkod ng magbalantay na to, no. Nga sungkod nga nagka-forma og J, murag taga bitaw. Kung mutipas ka kay nasayop ka, ang imong gisugot dinay nakabut-on sa Ginoo, imong plano nga nindot, wala musubay sa kabut-on sa Ginoo din. Kauita na sa atong magbalantay nga atong liog birahon to, ops, di na mao subay dre nagbut-buot ka. Ingana ka secured, safety ang mga karniro sa Ginoo. Og naapoy mga away na to, na mga lobo, mga oso, unsa man daig igsoon, mga any animals nga mo-attack sa sheep, igsoon, mga manlulutos ba, mga mag-baby ay magtamay to. Naapod siya bunal, pwede po na bunalan niya. Duha may dala sa magbalantay na to, igsoon. According to King David, ningon siya dire, gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod og bunal. Kompleto ang atong magbalantay. So we are untouchable. Walay makahilabot na to. Kay ang manghilabot na to, manghilabot pod ang Ginoo. Piti sila. Safety ta, watay mahimo na igsoon. Nga naman,
Siya man ang atong magbalantay. Kita mga karniro taniya. So, kita igsoon, kuanta, siya tawagan, responsibilidad ta ni Lord. Amen? So, ayaw kabalaka. So, to all of the viewers this time, wala ko kabalo sa inyong struggles, wala ko kabalo sa inyong mga battles this time. But, nga kung ika-share niyo mga igsoon, kung sure na jud mo igsoon nga, mabati man nimo nga matinud-anon ka, nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo. Kung kabalo ka nga tinuod ka nga karniro sa Dios, ayaw kabalaka, ayaw kaguli, malipay ang magbalantay ana nato. Kundili, just have faith in Him. Kay saad na niya nga siyang magbalantay mo, walay magkulang nimo. Tanan nimong panginahanglan tagbuo niya. Bisan pag maglakaw ka sa walog sa kamatayon, wa kay angay kadlukan. Safety ta, well protected ta igsoon, giproteksyonan na ta sa Ginoo. Kay iya tang mga karniro. Di gusto ang atong magbalantay nga masugamak ta sa kadaot, may tumpawak ta sa kadaot or sa kalaglagan. Maunang bantayan ta niya kanunay. Kay siya ang atong maayong magbalantay nga di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Makasala ta, disiplinahon ta, kay gigugma ta niya. Motipas ta, disiplinahon, ang usahay pa itugot niya nga masakit ta, kay ngano, diha raman ta makaamgo, kay karniro ka sa Ginoo. No? So, igsuon kung naay nagtanaw karon diri nga naa ka sa struggle, tanaw mo na ka sa you're in pain right now, kay murag gidisiplina ka sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo kay kana ebidensya na nga karniro kaniya. Nakasaha ka maong iya kang gikastigo, kay matud pas balaang kasulatan ang tinuod nga gihigugma niya. Iya hadyo ng disiplinahon, kastiguhon, bunalan igsuon kung makasala. Mao nay tinuod nga gihigugma. Concern si Lord sa imong kinabuhi. Amen. Again, wa tay angay kabalakan, wa tay angay kaproblemahan. Kung tinuod ta kang karniro sa Ginoo, kay ngano man safety ta kanunay. In everything we do, manghilabot ang Ginoo igsoon. Iya tang bantayan igsoon. Bisan pag maglakaw ta sa walog sa kamatayon, di ta angay mahadlok sa kamatayon. Kay ang kamatayon magsigira naglibot na to pero di na kahikap na to. Ngano man giprotektahan ta sa Ginoo. Safe and sound, secured ta, naay kasiguraduhan sa kamot sa Ginoo. Bisag kinsa pa nang minghulga nimo igsoon, gihulga man ka or unsa man diha igsoon, babara na kutob, safety ka kay nakas Ginoo. Siya makig-away sa imong mga kaaway igsoon. As long as si Lord naa sa imong side, walay makahikap nimo, walay bisag usa sa buhok, lugas nga buhok sa imong ulo matagak, because you are protected. Amen. Giprotektahan ta, gibantayan ta sa atong magbalantay. Safety. Abi yung Megson, walay laing pinaka-safety nga tao. Ang ubang mga tao karon igsoon nagtuo sila safety, sila kay na sila mga armas, na sila 45, na sila sa tawag na 9mm, na sila mga granada diha unsa man. No. Ang ilang security nagdepende sa mga butang nining kalibutan, nagdepende sa mga material. Pero ang pinaka-safety nagsalig sa Ginoo. Ang pinaka-safety igsoon ang mga karniro sa Dios. Kaya nga naman, bantayan kita sa Ginoo. Walay mahitabo na to. Daghan kayong example, daghan kayong nahitabo, daghan kayong ebidensya igsoon nga mga alagad sa Ginoo. Mga Kristohanon, mga naglakaw nga naay kahadlok sa Ginoo, nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Daghan na kayong ebidensya nga gipusil, kapila, pero kagar ang pagbusil. Nga naman, protektado. Nasa istorya sa usa ka pulis igsoon nga Kristohanon nga, pulis siya, nasa pusil, pero gipusil siya una, wa kabuto. No, wa nagamit ang iyang pusil. Pero siya gipusil og hitman igsoon kay murag nasuko man to. Ang murag na issue regarding drugs ba niya. Mawala gina. Kay ba na ta mga kapulisan dia shout out nga dili lalim ilang trabaho na times nga na sila madakpan nga napoy mga maldituhon o kaliwat ba. Mao tang usa ka police officer igsoon ning hunong man dito sa may traffic bitaw. Samtang naghunong siya gitaparan siya og motor niya duha ka tao nga naghelmet gidulit jud sa pang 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 kagar tanan giproteksyonan sa Ginoo. So akong gusto ipaabot igsoon, once we are in God's care and protection igsoon, once tinuod jud tang karniro sa Ginoo igsoon ug siya nga atong magbalantay, safety jud kay ta. Ang pinaka-safety nga tao nga nagpuyo nining kalibutan kanang gibantayan sa Ginoo. Dili ng mga tao nga armado, daghag bodyguard, no, naglibot sa ilang balay CCTV, no, na unsa man diha igsoon, no. Tuo silang safety sila diha, pero ang pinaka-safety kanang naa ka sa kamot sa Ginoo. Ang pinaka-safety ang kanang mga karniro sa Dios. Ang pinaka-safety kanang gibantayan sa Ginoo. Walay mahitabo. Ingon si David diri akong balikon.
Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Ngit-ngit pag yun igsoon niya, napad yung hulga, no? Murag, ang ngit-ngit, meaning ang ngit-ngit igsoon, uncertain, wala ka kabalo, wala ka kakita sa gianan, ngit-ngit. Unya, kamatayon ba yun, na yung mga hulga sa imong kinabuhi, no? Wala kay baw sa imong sitwasyon, lisod kaayo ni. Hadlok ni nga sitwasyon kaning gitawag og ngit-ngit unya walog sa kamatayon. Pero unsay gitubag, unsay sunod nga lain giingon ni David, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Panalipdan mo ako or gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Walay makahilabot nato kung ang Dios ang atong magbalantay. Amen. Bisan ang kamatayon, bisan kinsa nang muhulga nato, bisan ang mga sakit nga makamatay, dili makatakboy nato. Kay numdum mo atong nahitabo sa Israelites dito sa Egypt nga mga matay ang mga kinamagwangan. Di ba? Katong hampak bitaw, murag last nga hampak igsoon sa Ehipto. Sa time ni Moses, di ba? Naay sakit nga makamatay igsoon. Pero ang katong angel of death, di ba? Katong anghel nga maoy mo dala sa kamatayon ba? Mulabay ra siya sa mga Israelita, sa balay sa Israelita nga naay dugo, di ba? Mulabay lang ang kamatayon. No? So ingana sa naigsoon. Once naata sa Ginoo igsoon, no? Ang kamatayon, sa unsa man nga mga balatian nga maghatod sa kamatayon, katalagman, trahedya o krisis, dili na makadulot, dili na makaepekto nato nga naman because we are under God's protection. Safety ta, secured kita kay siyang atong magbalantay. Walay makapanghilabot, walay makulang nato, walay makadaog-daog nato, walay makatungo-tungo nato nga naman. Kung siya nga itong magbalantay, igsoon ako ning balikon, in everything we do, in our decision, tanan natong pagabuhaton, manghilabot ang atong magbalantay. Palangga ka sa Ginoo. Siguro karon igsoon, ang uban diya na struggle, na mga problema. Pero kung kibalo ka, igsoon nga ikaw karnero sa Dios, kanang problema nimo na purpose si Lord. Kanang imong mga giatubang karon na katuyuan ang Ginoo, ana. Pasalamati lang siya. Ayaw focus sa imong sitwasyon, focus sa imong magbalantay, kay tuwa niya ang solusyon. Amen. Usa ka adlaw kana imong mga testing, it will turn into testimony. Kay usahay igsoon, wala may milagro nga may tabo igsoon. Dili ta makasinati og milagro. Dili na to matagamtaman ang pagkakahibulungan sa Ginoo ang iyang gahom kung walay problema. Unsa may pakitaan sa Ginoo milagro nga walay problema. Amen. Naay nga nasunay purpose ang tanan. Ang importante kabalo ka nga karniro ka sa Ginoo. Safety ta. Nining kalibutan karon igsoon, grabe na kadautan. Wala nay mautod pa nila nga di na safety, gubot na kaya iben ang Pilipinas. Pero igsoon prangkahan ta mo, sila ra na ang mga anak sa Ginoo, kalmado ra na kanunay. Yes, gubot na kayong Pilipinas na ihulga sa people power or unsa pa nang gipangyaw-yaw diya. Sila ra na apan ang katong mga karnero sa Dios, igsoon mga anak sa Ginoo, kalmado na kay bawo man siya. Bisag unso kagubot ang kalibutan ang Pilipinas, safety ta sa kamot sa atong magbalantay. Walay makulang ka nato. Amen? Praise God. So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your message this morning. Thank you, Lord, sa imong kamaayo, Ginoo. Salamat sa imong mensahe nga nagpahinumdum ka namo kung unsa may ka-safety, Ginoo, kung unsa may ka-secured when we are in your loving arms, Lord God. Ingon nga sheep nimo and you are our shepherd. Imong gipahinumduman kanamo karon kung unsa may ka-safety, kung unsa may ka-secured, naay kasiguraduhan ang among kinabuhi, Ginoo. Di mi angay mabalaka, walay makulang kanamo. Salamat, Lord, sa imong mensahe, Ginoo, nga nakahatag namo confident and dugang motivation nga magpadayon mi og sunod sa imong kabubuton. Kay ang tinuod nga karnero nimo, Ginoo, dili lang na maminaw sa imong pulong, dili lang na maminaw sa imong instruction sama sa imong pulong karon, Ginoo, musunod usab na. So Lord, I pray nga padayon lang jud mi, Ginoo, nga magsunod sa imong kabubuton, taliwala sa mga krisis, mga problema, mga struggle namo, Ginoo, but still we continue to obey you, Lord God. Musunod lang mi nimo, Ginoo, sa imong kabubuton kay ingon nga imuhang mga karnero, responsibilidad mi nimo, Ginoo. Imo ming bantayan, tagbuo nimo among panginahanglan kay saad na nimo, Ginoo. Ug ikaw musulti may tabo gyud kini. So Lord God, I pray, Ginoo, to all of the viewers this time, kung ang uban nga nagtan-aw karon na siya mga struggle, Ginoo. Kabalo siya nga karnero siya nimo, pero na siya mga problema, mga struggle. Lord God, tabangi, Ginoo. I pray, Ginoo, nga dugang kusog imong ihatag kay ikaw ang among kusog, Ginoo. Kaalam nga langit non og espiritus pagkamalaw tayon nga mulahutay lang gyud mi, Ginoo.
And I know naa kay purpose sa tanang butang, Ginoo. Sometimes, Lord God, you allow problems in our lives para imong ipakita kanamo ang imong milagro, Ginoo. Para makasinati may pinasahi nga gikan kanimo. Lord, salamat, Ginoo, nga ang tanan di ay you are in complete control. Ang importante, karniro minimo, kontrolado nimo ang tanan. Bisan pa man ang mga butang nga dili maayo. You have a purpose, Lord God. Tanan, kontrolado nimo. Nakita nimo, dayag nimo ang tanan. Pero ang tinuod, Ginoo, aware day ka sa mong kinabuhi og nanakay giandam mga breakthrough, mga miracles, mga blessing, mga grasya alang sa imong mga karniro, Ginoo. Wala mi angay kahadlukan kay imo ming giproteksyonan in everything we do, naa ka, Ginoo, nang hilabot ka sa among kinabuhi. Thank you, Lord. Thank you for your word. Salamat. Thank you, Holy Spirit. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers. This time, I continue to pray, Lord God, to all of the followers in this page, Lord God. Ikaw nasayod sa ilang kinabuhi. Ikaw nasayod sa ilang kahimtang. Ikaw nasayod, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon, sa ilang mga battles, Ginoo, sa ilang mga problema, Ginoo. Lord, tabangi sila, Ginoo. Tagbuay lang panginahanglan, Ginoo. Sa area sa ilang kinabuhi karon, Ginoo, nga need kayo nila ang imong grasya, need kayo nila ang imong milagro. Lord, I pray nga mulihok ka, walay matago nimo, Ginoo. Wa ko kakita sa ilang sitwasyon apan ikaw nakakita ka, Ginoo. So Lord God, I pray to all of the viewers and followers in this page, Lord God, unsa man ilang mga problema giatubang karon, Ginoo, mga struggle, Ginoo, tagaig solusyon, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo. Imong ipakita, Ginoo, aron ma-witness nila ang imong milagro. Imong ipakita, ipasundayag, imong himaya, Ginoo, ang imong kaybulungang mga buhat, ug imong pamatud-an nga ikaw nga Dios nga ilang gialagaran, milagroso, matuod, Ginoo. Ug nagtan-aw ka namo, Ginoo. So Lord, right now, I declare blessing for them. I declare solution to all of their problems. I declare salvation to their whole family. I declare deliverance sa mga gapos, sa mga addiction nga wa ka malipay. And I declare financial breakthrough sa na problema o kwarta, Ginoo. Sa mga na problema sa ilang utang, I declare financial breakthrough. Sa nanginahanglan og trabaho, I declare opportunity sa mga jobs in Jesus' name. Sa mga negosyante, I declare kauswagan, success, and make them faithful, Lord God, in everything they do in Jesus' name. Thank you, Lord God. Salamat sa kalinaw, kalipay nga imong ihatag, Ginoo, paglaom sa tanan, Ginoo, nga nagtan-aw karon, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. This time, Lord God, ang kuno namo ang kadaugan, ang kuno namong kaayuhan, panalangin, kaluwasan, ang kuno namong milagro gikan kanimo, Ginoo. Right now, Lord God, we receive it. We claim it by faith in Jesus' name. Himuha lamang ming kapiyalan, takos ug angayan, Ginoo. Mao kini among pagampo, amahan, amo kining gipangayo ug gipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Hesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Again, mabungahong kabuntagon, mga igsoon. That's all for this morning, atong pamahaw sa pulong sa Ginoo. So, wa pa mi nangapi, wa mi tanan pa, no? Pero akong giuna si Lord. Again, that's all for this morning. This time, akong ibalik na ng himaya ug dungog sa atong buhi nga Dios. All the glory and honor belongs to the King of Kings alone. Siya lamang akong ipataas. O, igsoon, I always pray, ako nagampo karong adlaw, and I declare it today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a victorious day sa atong tanan. Nga dili ron matapos rong adlaw, nga dili mo paboran, dili mo panalanginan sa Ginoo in Jesus' name. Bantayan mo sa pangalan ni Jesus. And, again, thank you sa mga subscribers ani nga page. Salamat sa inyong efforts. Salamat sa mga followers. And thank you so much for inviting your friends to follow our page. And I encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Mga new followers, welcome kay mo ani nga page. Wala tayo giisa nga religion, only the name of Jesus Christ. And so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe ang atong link na sa caption ani nga live. Kani ako ra po ning i-upload dito, igsoon. Amen. So that's all for this morning. So on ampo, amping, abante. To God be all the glory. Ang kalinaw o kalipay sa Diyos magauban kanatong tanan. See you next time. God bless.